Sa to pa ang 2,500, didakkan ng 2,500. Moro na yung utang, kanan lang bahilig. Ha? Paniasul. Uy, paano mo dagan man ko? Hadlo ko ni mo? Mulaktarak ko. Ngano kung kamo na mahinuon ng istorya diha? Ang problema dili nakalimutan naman lang ninyo. Ako ang attire tungod kay nag-dress rehearsal ko para sa hosting ako sa Dibu Party ni Miss Rinalen Morelio, anak ni Jocelyn ni Jeffrey Morelio sa Sambag Bagay Compostela. Happy birthday in advance, Rinalen! Wala! Sigurado na kitang naong ane. Hakay naghapong hili kayong kanta. Wala, tumba! Tumba na ang kontra! Yes! Nindutan ni oy! Ha? Nindot kayo! Ato na din yung barangay! Ang barangay ang gubaon! Ha? Kiba mo ano nakatakanta ko tungod kay ako pakita niyo nga walipayot kita kanunay bisag wa pa eleksyon pero klaro na no pananglitan og mamahimo na jud kong kapitan samot na nga dili ka ako yung maripayon kundi mas malabaw pa malipayon ang taga-barangay ha? Yes! Yes, Paminaw mo ha? O, tanawa nga akong bodyguard ha? Wapo ka istanan. Ikaw ba, sa mapeleksyon, kasalta po na ane. Magpalipayo ng barangay! Tempa. Pero hon tani. O sa may koneksyon na imong kanta-kanta sa imong pagkakapitan. Hibawi na mo nga sa ako nag-ingon, hindi pa katakanta, doon ang may koneksyon. O niya, ang panalitan, kita na mo'y magdasa rin ka sa barangay. Ay, kung sa barangay pili mo, di ka ganahan og kanta-kanta. Kung sa may imo. Akuan man, dili man sa ingon ana. Ako ganahan ko ng kanta-kanta. Ang kanta na maginawa hilig na ko. Pero ako hilig kong kanta. Pero ang ako lang, nihiskot pag malipayon, niya kanta-kanta ka. Sa ato pa, o kay magkadaog kong kapitan. Puno na itong bidyukin na itong barangay hon. Pero mga ng tanan. Dili siguro nga, puro lang video kihaning kuan ato ang barangay. Dili ay, kung yung mga tapuro yabag, may lang mga gwapo kay madada. Ay, ikaw ba pilingon ba? Ngano nang utana pa man sa kaway tanawa? Imong gamay pangutana taas ka ay tubag. Oh, ang ako lang ba maminaw lang ta kung unsay plataporma ni Agaw Bampina. Ay sagsagbat diha. Kaya ang pagkatakanta simbolo ka na sa kalipay. Sa imo ni nga paagi, magmalipayon atong taga-barangay. O, mauman gani, na every now and then, kung doon tayo tapok-tapok, ano kita din sa buhatan ni Ma'am Rowena Rio. Kung ako na ni mamahimong kapitan, diling mo pagsaad, ha? Tanang mga tao din na itong barangay, amo yung istoryahan na niya ni Madam Rowena, tagaan sila mga trabaho. Mas delikado, Tio. Kayo pa eleksyon, makabuilo pangampan niya si Bambina. Be, ginamos, be. Nakina mo say. Kamuti kay parisan ko ni. Muti. O niya, unsa maging gusto nimo nga akong buhaton ha pag umanggol ko? Lihok mo, Tio. Kay kamo may nakapahimo sa akong pagkakapitan. Pangita taon ni paagi taon. Yes! Yes! Wala! Sigurado na yun! Pamina sa Pilimon, sigurado na yun! Nga daog na ning akong idagaw nga si Inday Bampina! Ug makabaos na yung kung anang Kapitan Sam! Unsa din na nahuna ni mo teriya? Baos ra din ang naas mo una. Ubaos ta. Ano gina? Ay, minaw, ayaw mo pag-isgot anang vows, no? Love, not hatred. Ikaw na ang isipo na mong kapitan! Yes! Ha? Yes! Yes! Bambina! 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 Abot sa panahon na makadaog na ko, mamahimo na ko kapitan. Ano yung kamot?
Dili nga ta mabuwag ka ng magkuyog-kuyog ta pirmi. Asa ko mulingkod sa ka, asa ko mo barong, asa ko mo hinda. Ato ka hinda? Oy, Juben! Juben! Juben, asa ka, oy! Asa ka? Asa ka ay? Oy, Juben, asa ka! Asa? Asa ka ay? Asa ka? Hoy! Asa ka? Ha? Ruben! Asa ka? Balik ka na! Balik! Pili mo na, oy, asa mo ka itong anak ko, eh? Ano ka matulila ko si Juben? Ang utang mo, di mo. Liya mo ko na rin. Kahit, Kaya sa putukan. Huwag mo natin kong mga anak. Masa mo ito yung anak? Wala mo itong na problema. Ganiha. Kasi na ko ipalipad mo. Nagbarong siya. Wala mo yung problema. Huwag kang tingog-tingog. Ang sama to siya. Ang sabi nakaon na to. Nakaon to bili ko na to. Maunay buhata. Oh. Dautan ninyo maayo ang dungog anang mambina. Kutob sa inyong mahimo, daugan ninyo. Dautan ninyo, tiyo, tiya. Daoto na mo ang dungog ni Bambina. Daot ako na ato inom na bayot, bayot tadaan. Huwag ato sa inom na laki-laki na siya. Kunya, Huwag ato inom mo, hindi mo siya katay kina. ungo. Basta nga yung ungo, no? Huwag mo lang. Pero, ungo. Oo. Tutuan, tatana, may kana. Tapos sukol na kaso. O ka na, kay murag sa Murag mga anak. Kaya tao na, huwag kita mo butang mo. Okay na, paminaw ko okay gil. Kana, may na, tiyo, tiya. Dautan nung maayo ang dungog anang bambina. Kaya ka lang! Ayaw mo butang Bambina kayo. Ungo siya. May nang madaot nag maayo kay aron pildingon ta gid na. Don, ikaw pakatap ana, Don. Ako nasad. Ako ra magani usa tanod nya. Mao na ipatrabaho nako. Unsa ako na pud. Imo lang misyon ha? Ikaitig palabi nga ungos Bambina, imo lang misyon. Wala lagi. Ikaw! May nang ikaw ra kaya ikaw ra mo sa ang sweldo. Ano na nimo? Giha ra nimo tanan. Isura ana oy. Ay, tanod man ka. Ilis pa tayo, ako'y tanod. Kayamaan. Ha? Amaw. Gabaga. Ayaw na lag reklamo, John. Kay ikaw makapahimos na ako kung ako gihapoy kapitan. Ay, nagreklamo, John. Bida mo reklamo pa man ka. Klaro masagyan ka nga nakapahimos ka sa kapitan ba? Ha? Mura mo ka ikong sa kapitan. Aden! Oh, asan to? Umating-ting lang lang. Aden! Luwa mo lang, mura magtagulilong. Usan ni bata, ah? Asa naman sa doy? Unsay na buhong kap. Kapoy na mga di kayo. Ako ra usa tanod. O lagi, ikaw ang tanod karon. Pero nagplano manggod ko nga ikaw na say padagano nako pagkakapitan. Ako nasad maoy tanod. Ako na may plano ni mo pagpumangkon ko. Okay kayo! Pagmangkon ko. Murag, di ka gubang salida ni. Gubagyo kayo. Basi magkisi-kisi ang tilangan niya, mabuslot ang tablado. Mao na. Kung pagani ka sa salida, wa na. Kulba na yun! Ato ni noon na tarong! Mao na. Gamitong utok. Oh! Ay, nakato si Adilay. Ha? Sa unsa man? Ayaw gud kong pinugo. Wa ka sabot. Dibdib ba, dibdib. Wa ka sabot sa akong mga tinutukan o akong mga pahiyon. Ma'am. To ako motor dito ay. Dali na. Asan di kaya to? Sityo kang ilan. Tagirag. Ako na si Tiyo ah. Ano ba ang bilang mo bagay? Sumauning bay ana na kayo magdili kay ikayan mo. Sumauning. Kuning bay ana. Ha? Dali. Saan ka man? Ano kinahimo? Di ano man siya? Kiniuno naman mi. Di ba?
gwapa. Bay. Gugma na ko. Ikaw na gugma? Sige, wala problema na. Ako bala ni mo. Ako manguyaw ba na? Kisam na si Emily, katong ni nagbuto. Dili eh. Lain bay. Kinsa lagi? Ang anak na inoy kakuyok na ng uging si Adel. Oh, dira akong bayad. Para mahusay na ning tanan. 2,000 na. Gamay nga problema, dako nga kadaog. Muna sagad ka may tabo kung magpadaog ka sa mga kusuko. O ikaw, kung kaya pa nimo magpaubos, paubos. Aron may daghang mangin. Mas tamis ba yan nga kita, huwag makitag paagi. Gamay man itong higala, ato na ito na. Limunis po, or kaandong.